Way natalang kadaon sa dakbayan sa Talisay mugna sa bagyong Samuel. Samtang pipila ka mga mananagat sa Barangay Tangke. Ami suway na sa pagpanagat karong adlaw. Siloan Merondina sa report. Magtulo ka adlaw ng wa kapanagat ang 48 anyos nga si Roland Batso busa kaganiha nahukman niyang managat. Akaro adto na ko ron. Kay mura magnihayag ng tempo. Ban, madto sila ron. Kanang dagpo ma. Sa Barangay Tangke, may kapin sa usa ka gatos ka mga mananagat apan kaganiha na po palang kanila ang misuway pagpanagat. Karon ba nagikan baguhay pa to nagikan pero gamay ra kay sa ni kurso lang kay action maghayag. Pero ganiya wa gyud nakapanagat. Mato ni Nelson Mabala, lisod alang kanila kundi sila makapanagat sulod sa duha ka adlaw. Apan nabala ka usab sila sa dakong risgo tungod kay wa pa man hingpit nga nakagawas ang bagyo sa nasod. Wa kay mahadlok ko sa kay bagyo ba katong bagyong kuan bagyong Samuel mato na ko alam kay mga hilawd kuy kay apin bagyo kay mamatay mi dito manuwali sa minagat mi. Karong adlaw na sinati ang patak-patak nga pag-uwan-uwan apan wa hinoy natala nga mga insidente sa landslide o baka pagbaha sa dakbayan sa Talisay. Luan Merondina, Balitang Bisda.